nga igsoon atong nadungog nga nagingon dinhi, kung gilutos nila ako, lutoson usab kamo nila. Kung tumano nila ang akong gisulti, tumano usab nila ang inyong gisulti. Nganong sa kanunay, matagtuig, ato mang sa ulogon ang kapistahan, pananglitan sa kinabuhi sa mga tinunan sa atong Ginoo, sa mga santos, sa mga martir. Nganong kanunay man ato silang handumon, kanunay man ato nga balikan ang ilang kinabuhi, isip mga balaan ng mga tao, isip mga ehemplo dinha sa atong pagtuo. Sama kagahapon, atong isaulog ang kapistahan ni San Felipe o ni Santiago, mga apostoles. Mga igsoon, simple nga anong ang simbahan, kanunay na itong isaulog kini mga kapistahan diha sa atong mga santos modelo, diha sa atong kinabuhi sa pagkabalaan. Diha sa ilang kinabuhi, mas gipili nila ang Ginoo kaysa kalibutan. Matud pa sa atong Ginoo, kung musunod kita din ha kaniya, kung gilutos siya, mausab kini ang masinati nato diha sa atong kinabuhi, lutoson usab kita. Mauna nga tanaw nato ang kinabuhi sa mga santos, adun na sila yung mga, kung nga to sila nga tanaw na nga sugod sa ilang sinugdanan sa ilang kinabuhi, ang ilang mga kagahapon, mas gipili nila kasagaran ang kalibutanon nga mga butang, ang bahandi, ang posisyon, material nga mga butang, o ang mga butang nga lumalabay. Apan diha sa ilang kinabuhi, adisir nila masinati ang kamatayon, diha nila gipili ang atong Ginoo. Nakaamgo sila, nakapamalandong sila, nga mas makahuluganon ang kinabuhi nga gihatag dinha kanila kung pilion nila ang Ginoo. Maunta na usab kini ang atong pamalandungan. Bisan tuod kung aduna kitay mga kagahapon, aduna kitay mga sala nga nahimo, unta na mas makita nato, unta na dili kita mubiya ning kalibutan na nga dili mausab, dili mamalandong sa atong kinabuhi, maghinulsol, o kaha ikumpisal nato ang atong mga sala nga nahimo. Kini ang labing importante, dili importante ang pagsugod. Usahay, muagi manggod kita o mga sayop, sala nga nahimo, apan kinahanglan nga makakaton kita diha sa atong mga sala nga nahimo, nga dili na lamang hangtod sa atong entiro kinabuhi magpabilin kita diha sa pagpakasala. Mao na nga pagkanindot nga pamalandungon ang kinabuhi sa mga santos, dili sila mga perpekto nga mga tao, adunay mga kagahapon, apan diha sa ilang kinabuhi gipili sila sa atong Ginoo, nagpakabalaan sila, gibiyaan nila ang kalibutan. Daghan tay madungog diha sa atong mga santos nga bisan ang ilang mga gingharian kaniadto, ang ilang mga kaptangan sa ilang mga ginikanan, ilang gibiyaan, mas gipili nila ang atong Ginoo. Unsa man di ay ang gitanyag nining kalibutana nga kasagaran hangtod karon kita, mas gipili nato kini, kining kwarta, kining gahom, kining mga material nga mga butang, mas pilion nato. Kay kumupili kita sa Ginoo, sama sa mga santos, sama sa mga martir, dili man magdugay ang atong kinabuhi nining kalibutan, na daghan mangyud tay kaaway kung mubarog kita sa kamatuoran, kung isangyaw nato ang maayong balita, o kung puy-an nato kini, daghan man ta og kaaway, daghan man ta og mulutos nganhi kanato, sama sa nahitabo diha sa atong Ginoo. Kay sama kaniadto sama usab sa mga propeta na nagsangyaw sa maayong balita, ang mga tao dili man ganahan maminaw niini, kay kanunay man sila nga matandog, mahasol.
mao man kini ang ganiang nahitabo ni San Juan nga magbubunyag diha sa iyang pagsangyaw. Mao na nga si Hari Herodes nagplano o iyang gipatay ang atong Ginoo, pinaagi din ha sa iyang asawa. Ug kini nga klase nga pagbarog sa kamatuoran, pagpili sa atong Ginoo, murag pipilan lamang gayod ang naningkamot niini. Kay lagi mas pilion man nato ang mga kalibutanon nga mga butang nga maghatag nato og kalipay. Kining kalibutan na kung pilion nato ang Ginoo, puro gud halos kasakit ang atong masinati. Ang kalipay anha na kung matapos na ang atong kinabuhi nining kalibutan na. Sama sa mga santos na kanunay nato nga gisaulog, sayod ta nga ang mga tinun-an sa atong Ginoo, halos kanila gilutos, nakasinati din ha sa kamatayon nga makalilisang. Sama ni San Pablo, kanunay nga nagsangyaw sa maayong balita, kaniadto ang iyang mga kaubanan nga minglutos sa unang mga Kristiyano, sumauna usab ang minglutos din ha kaniya. Apan wala niya kinikasapayan, kinasayod man siya kung kinsa ang iyang gisangyaw nga mas makabuluhan ang iyang kinabuhi tungod kay klaro man kaniya nga ang Ginoo mao ang tinuod nga maghatag og kinabuhi. Ang atong kanunay nga pagsimba, pag-ampo, mao ta na kini ang magtabang kanato bisan tuod kung aduna kitay mga kagahapon, aduna kitay mga sala nga nahimo. Apan mao ta na usab kini ang magdasig kanato nga maningkamot kita diha sa pagbag-o sa atong nga kinabuhi. Ang tanan ay conversion nga mahitabo sa dili pa kita mobiya nining kalibutan na. Kaya mao man kana ang tawag sa matag usa kanato isip mga binunyagan nga kita mamahimo nga mga misyonero, misyonera diha sa atong kinabuhi, ilabi na ang mensahe sa pagabanhaw sa atong Ginoo. Ang mga maayong panag-ingnan dinha sa mga santos, maunta na kini maoy maghatag nato og modelo dinha sa atong Kristuhanon nga kinabuhi. Lisod dili sayon, pero kining atong pagpangayo sa kanunay sa grasya sa Ginoo, kining kanunay natong pag-ampo, kining kanunay natong pagsimba, maunta ni maghatag nato og kadasig diha sa pagpadayon, sa pagbarog, sa pagsunod dinha sa kabubuton sa atong Ginoo. Palihog sa pagtindog.